Girescue sa otoridad ang usa ka dolphin nga dunay samad sa ikog human kini napadpad sa baybay sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Ano yan, dugang detalye. Gitabangan og alsa sa mga personahe sa Philippine Coast Guard ug ubang ahensya sa gobyerno kining dolphin nga na-stranded sa baybayon sa Miputak, Dipolog City pasado alas 7 sa buntag adlawng Sabado. Matud sa Dipolog City Agriculture, una kini giaswat, gisuwayan pa kini og palangoy pabalik sa dagat apan pakyas gumikan sa dakong balod ug nagluyasab kini. Didto na nasuta nga duna kini samad sa ikog nga posibleng naigo sa mga hait nga butang sa dagat. Human ang paghatag og medical attention, gidala kini sa duol nga port sa mong lungsod aron mabuhian. Doon ram po siya sa Port Sagalas, tama lang gidayungan kauban sa Philippine Coast Guard para dito na mo siya i-release kay aron na, kay lalom-lalom. Matud sa City Agri nga usa kini ka Fraser dolphin nga dili endemic sa nasod. Mutimbang kini og halos 100 kilos. Duna kini gitas-on nga 2.45 meters o gidak-on nga 0.64 meters. Ang pagka-stranded niini sa mong baybay, posibleng napalayo kini sa mga kauban ug epekto na sabsa na sinating bagyong uwan. Once magandang dolphin mula siyang kauban, maglisod siya og pangita, agi po sa kakusog sa balod, ay nabutoy tunong sa bagyong uwan. Pahimangno sa City Agriculture nga kuno galing makakita og susamang mananap dili kini hilabtan inay i-report sa pinakaduol nga ahensya sa gobyerno. Kauban si Gary Balantayo, Bong Vicencio, Efren Mamuk. 1 Mindanao.